sa paghain sa Ginoo ang atong kaluwasan. Pari-arong lungsod, hari-arong lungsod, awit pasalamat, tibuok nasud. Sa ngalan samahan, usana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton sa Kristong gugma sa Dios ug ang panagyus sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsoon, atong gisaulog karon ang paghandom kang Santa Cecilia, Berhen ug Martir. Aron kita maandam ning santo sa kasaulugan, pangayoon tang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ano tagira sa Dios sa makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Paminawa nga mapuanguron, Ginoo, ang among mga hangyo, ug tungod sa pangama ni Santa Cecilia, dungga nga maluluyon ang among mga pagampo. Kini ang magipangayo, pinagi sa mga Kristo imong anak, nga buhig hari ba kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Makabeyo. Samtang si Hari Antioco naglatas sulod sa mga probensya, nakadungog siya nga didto sa Persya may usa ka syudad nga ginganlag Elemias nga gibantog sa iyang kadato sa plata ug bulawan, ug nga ang templo niini dato kaayo, may bulawan nga mga kalo, kotamaya, ug mga hinagiban nga gibilin didto ni Alejandro, anak ni Felipe, hari sa Macedonia, ang unang hari sa mga Griego. Busa miadto siya ug misulay pagkuha ug pagsakmit sa mga kabtangan sa syudad. Apan wala siya makahimo niini, kayang iyang laraw nahibaluan man sa katawhan sa syudad, nga mialsa sa pakigubat batok kaniya. Busa misibog siya, ug sa dakong kasakit mipahawa gikan didto aron pagpauli sa Babylonia. Samtang didto siya sa Persya, usa ka mensahero mibalita kaniya nga ang kasundaluhan nga gipadala ngadto sa kayutaan sa Huda nanagan, nga si Lysias nga may usa ka lig-ong kasundaluhan sa iyang unang pag-adto didto, gipasibog sa mga Israelita, nga kini sila nagtubo nga malig-on tungod sa mga armas, mga tao, og nagsubra nga mga kabtangan nga inilog gikan sa mga kasundaluhan nga ilang nabuntog. Nga ilang gipukan ang kahugawan nga gitukod niya ibabaw sa altar sa Jerusalem, ug nga giluyukan nilagtaas nga mga paril ang santuaryo ingon sa kaniadto ug ang iyang syudad sa Bethzor. Sa pagkadungog sa hari nining balitaa, giabot siya kalisang ug nakuyawan pag-ayo. Nasakit siya sa kaguol tungod kayang iyang mga laraw na pakyas, og mihigda siya sa iyang kama. Nagpabilin siya didto sulod sa daghang mga adlaw, tugob sa kasubo, tungod kay ang
kay ang nasayod siya nga mamatay na siya. Busa, gipasulod niya ang tanan niyang mga higala og miingon kanila, ang katulog mibiya sa akong mga mata, tungod kay ang akong kasing-kasing nalumsan sa kabalaka. Miingon ako sa akong kaugalingon, pastilan baya, unsa ang kalisdanan nga miabot kanako, ug ang baha sa mga kasakit nga ako karong hiaguman, maluluyon og hinigugma man unta ako sa akong pagmando. Apan nahinumdum ako karon sa akong mga kadautan nga akong nahimo didto sa Jerusalem sa pagkuha ko sa tanang mga sudlanan nga bulawan ug plata nga didto niini, ug sa walay hinungdan mipakanaog akog mga sugo nga ang tanang mga mulupyo sa Huda pagalaglagon. Nasayod ko nga mao kini ngano nga midangat kanako kining mga kadautan. Ug karon himalatyon na ako sa mapait nga kaguol dinhi sa usa ka yuta nga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Ipadayag ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako og magsadya diha kanimo. Awitan kog pagdayig ang imong ngalan o labing hataas. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Kay ang akong mga kaaway napabalik nangalimbuwad og nalaglag sa imong atubangan. Gibadlong mo ang kanasuran o gilaglag mo ang mga daotan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Sa litag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang tiil. Kay ang hangol dili kanunay hikalimtan, ni ang kalauman sa naguol, mahanaw sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mara kaninyo. Manaausab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miadto kang Hesus. Kini sila mao ang nagingon nga ang mga tao dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises nining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin, apan walay anak, ang igsuon ni atong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki, ang kamagulangan na minyo ug namatay nga walay anak. Unya ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae. Ug nakamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae mao'y namatay. Karon sa adlaw nga banhawon na ang mga minatay, kinsa man siyang asawa, nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babae nining panahona nagminyuay. Apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa maabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel
ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitinaw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa magtutudlo sa balaod bingon, mayong pagkatubag magtutudlo, ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong salmo nagkanayon, magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya unya kaluwasan. Ako na i-connectar sa kinabuhi sa atong gisaulog karon nga kapisahan ni Santa Cecilia. Nga siya giingon sa istorya nga samtang padulong siya nga imartir patyon, mikanta siya kanta alang sa Ginoo. Mao gani nga siya gitawag nga patroness of music. Kay bisan sa padulong sa kamatayon, tungod kay imartir man siya, patyon man siya, ana ang iyang pagkanta. Maigsoon, makaingon kita dinhi, magsadya sama sa giyon sa Salmo, magsadya ako sa imong kaluwasan. Unsa man kaluwasan ang hisgutan, di lang maluwas diri sa kalibutan, kundi ang kaluwasan nga dito gayud sa gingharian sa langit. Mao gani nga diri sa Ebanghelyo, giingon nga ang Ginoo naghisgot gayud sa kaluwasan, sa pagkabanhaw. Apan unsa man ang giingon usab sa atong Ginoo nga atong gitawag nga pamalandungan, nga mingon ang atong Ginoo nga mahitungod kini nga ang Ginoo o Dios sa mga buhi o dili sa mga patay. Kung sa may pasabot o hagit alang kanato dinhi, nga ato bang ginabuhat dinhi, isit gitawag nato nga pagpahalaga o paghatag importansya sa kinabuhi o sa kamatayon. Sayod kita nga kung ana ang kasalanan, ana ang kahiwian sa mga buhat, that is not the culture of life, but a culture of death. Ug mao kana makaigsunan nga kini maong Ebanghelyo alang kanato, nagpasabot nga kita usab diri sa kalibutan, maghimog mga butang nga nagpadayag sa kinabuhi, nga pahalagahan ang kinabuhi, nga tagaan gyud natong kiimportansya ang kinabuhi ug atong mga aktibidades maghitsgot kini sa kinabuhi. Labi na ang kinabuhi dito sa gingharian sa langit. Ang atong pamalandong nini, labi na nga makita nato nga atong gisaulog ang kapisahan ni Santa Cecilia, nga bisan aduna may kapakyasan, kaparutan, o kalisdanan, o pagsakripisyo diri sa kalibutan, ang atong ginalantaw nini nga dito gyud kini mohantong sa gingharian sa langit, ang pagkabanhaw. Mao na ang atong kinabuhi, giingon nato nga naghimo kita sa mga butang nga atong gipasulabi, atong gipakita nga dili kamatayon atong gipatigbabaw, kundi ang kinabuhi, labi na ang pagkabanhaw dito sa gingharian sa langit. Si Santa Cecilia, iyang ipakita kana na mas bilinuhon ang kaluwasan kaysa giingon lang ang kamatayon. Ug kana ato ipakita diha sa adlaw-adlaw nga pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Pagkamahimayaon sa kalinaw ug paglaom sa pagkabanhaw. Bagampong kita uban sa mga kasing-kasing nga nakalingkawas sa mga walay hinungdan nga pagduha-duha ug pag-ukon-ukon
Tungod kay mituo kita sa saad ni Jesus nga mibayaw gikan sa mga minatay. Sa matag pangaliha, mutubag kita. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pagampo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ug sa umaabot nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang atong kinabuhi matag adlaw makadala sa kahayag sa paglaom ngadto sa mga nagpuyo sa kangitngit ug nawad-an sa paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabos nga walay puloy-anan ug ang mga nanginahanglan makasinati sa Ginoo sa kinabuhi diha sa gugma ug pagkamanggihatagon ni adtong maayo ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang nanag-antos makakaplag sa makaayo nga presensya ni Kristo diha sa ilang mga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga kadtong nangamatay makahimamat sa kalipay diha sa kasiguruan sa paglaom sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo sa mga buhi, hinaot paunta nga kining Eucharistia, makahatag kanamo sa tinguha alang sa walay kinutubang bangkite, nga imong giandam alang kanamo, aron kami makasinati sa kalipay sa imong presensya, hangtod sa kahangturan. Kini ang magipangayo, pinagin Kristo among Ginoo. Amen. Ang dako nga paghalat kisa ulog nato sa pag-upa sa Diyos sa panahon. Kapahin siya sa atong kasaysayan, sa pagdala sa atong kaluwasan, santo sa kining binuok pa. Kinahalat na mo kanimo amahan, santo sa ang among nga buluhaton, kinahalat sa tanang panahon. Iyahi ang among mga kasing-kasing nga kami magmamaon, maghihatagon sa nanginahanglan sa pagpuyo sa kinabuhing balaan, santo sa kining binuok pa. Ginahanat na mo kanimo amahan, santo sa ang among nga buluhaton, kinahanat sa tanang panahon. Mga igsoon, pagamo-kamo, aron ang ako iyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan mga gahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining maagasa, ug liguna kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Cecilia. Pinagi sa pag-ula sa iyang dugo,
Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Dios sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ang imong santo sa Marte si Santa Cecilia, sa pagsunod sa panigingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi, aron paghibaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon, nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang, ug imo silang gilig-on, aron mahimo silang imong mga saksi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa maya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, sana, sana, sa kahinasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan. Santos kini ikaw Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu magsantos sa mga gasa, aron mahimo kini lang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha sa og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dinhi ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dinhi ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini Panginoong kamong nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis ang dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron na masala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahanin nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip angayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi kinoy mong simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang maigsuon nga nakamatay. Malaom na mabanaw sila, ug ang tanang nakamatay, diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, usa ta mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw kadaygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagawom amahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugimaya hangtod sa kahangturan. Amen,
Karon magiusa kita sa pagampo nga ato samahan. Atong gamito na mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kahimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Poderoso sa Diyos, nga nagawang na sa mga sana, sa kalibutan, kanoy kami. Poderoso sa Diyos, nga nagawang na sa mga sana, sa kalibutan, kanoy kami. Poderoso sa Diyos, nga nagawang na sa mga sana, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mga kodero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit na lang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa imong mga grasya, sa imong mga kasa, sa imong dakong gugma, sa Dios nun nga pag-amuma. Sa imong nga pasaylo, sa imong nga kaayo, sa buhi nga pagtuo, maghanat ang Kristo. Amo kang pasalamat, amo kang pasinto,
Dios no nga ilimpot sa imo nga paghata sa lawas mo kala. Amo kang pasalamatan, amo kang pasitunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo kang pagatay ko. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga minasig kang Santa Cecilia imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagka mananaog diha sa kasakit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mara kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kamo